Lipay. Lipay. Ano ka paglagaan? Para sweet kayo ba? Sige na kay gitar bitong bunga diri may tao diri god. Paano masabala na ako? Eh ngano diri man jud nga kita kayo. Aron mailan jud dita magtago-tago kay makita sa imong kagwapa ba. Uy, sana all. Ganun kagamuhalok na ako. Ganahan oy. Yang na makakita, mapicturean ta. Oh, sana nila masuyar na sila magsakit na lang mata. Di wow. Wala sila kahalok-halok. Dapat na jud tas kuan sa private ba dili ta Sige, public. karon naa naman kita dire na lang ta. Ugma pohon or sunod, adto na tatas private. Ha kana ugma na mo pohon ya, ugma pohon ya sunod. Puro na sa adwa sa buhat. Masisira ang buhay mo. Uy, tanaw-tanaw uy. Kalit pigin. Kita ka man tayo ng tungha may kalit. Kasi kita nga ni ate siya. Auto gitu. Yun, sa eh. Mayroon tayo. Sige, uyo na sa kulo ba? Wait a minute. Who are you? Ginagawa mo. Here we go again. Kuyawan na ato bro. Chip na plano nga, iya ko kawasan. Hadi dyan na may tapok diri. Tayo tibas kay kanang. Dino dito ka massage na lang ta. Sunod na lang. Good. Paano masabi? Pastilan. Murag ma. Diri na kita ka mabughaan ng punuan sa mangga. Mura kay allergy. Asa sa energy na kay hangin kayo din ng hangin ba niya. Murag misabay sa inagkis mo pa mahapak bitaw. Presko kay ba? Ikaw rin lipay dito kita eh. Ikaw di ay. Lipay. Ano ka paglagaan? Para sweet kayo ba? Ano nga naman sa kadiri? Sa mga gituyo na mo sunod-sunod ka na mo. Unsa man siya oy? Ilan kita tika adto ka salad. Yan na lang. Di ba magtingog-tingog oh? Tutok mo rin. Ano plano ni mo ba? Paano masabi? Garo man. Tutok Sa mo. gwapa sa imo. Bihab. Gwapa sa imo. Bihab. Nandiyo yung plano mong ilog. Go again. Oh gani, wa pa mura makuha ni tugpa. Ano to tapi ka? Di na to kasunod ay kalayo na rin ani. Kasunod kapoy na jud ko sige na tag balin-balin. Relax lang diha. Dili na kakapoy. Ako'y bahala. Di wow. Ako'y bahala man. Ako'y bahala kapoy na jud ko lami na kay katulog. Di makatubra lay karon. Natural, normal lagi na. Itong tawhana, di jud ko gusto kay inag-action og kiss. Manutok man mura magkanang mura mag ano ba nito sulokong kalimutaw. Ano na? Diba gina matiga adto tas private pati ang public kung na jud mo tan-aw. Oh, normal lagi na mo tan-awan kay natural akong uyab, lamion, gwapa, puti. Paano Di na may inang dili na malikayan nga na ay matan-aw nimo. Mo nang yes, pero dire na gid mahitabo. Dire na mahitabo. Kaya lang last na lang jud. Nako, kabuya na yun na, di ka parang private ka. Ba't ka dili sa public, oy? Ikaw! Ito nga naman sa ka. Bago na. Kapoy na ko, din ako. Ikaw mo lalay pag-kiss, din ako. Sige, pagsusunod, din ako. Ang tuloy naman. Eh, magbuwag tayo, kapoy na, din ako. Kapoy na ko. Kapoy na ko sa tayong relasyon. Kapoy na ko tanan. Ano ko? Oh. Nagkapit. Umuhog na ta. Pag taglaing babae, dalaha diri sa kalibunan. Kaya di ko sugot nga, dalawang permanente diri sa kalibunan. Kaya kaning naong nga, pang hotel niya. Wala ka, buwag ta! Okay. Gusto naman saan ni. Huwag kayo iiyak. Tumani mo. Bang! Ano magkikano dito ka? Love! May pagwaning ari, may pagkatog na lang ko ni. Hoy! Ikaw
ikaw. Ganun na. Wag ko ka kiss ana. Imo pa yun.